Kini akong sugilanon nga dunay nagpahipi nga problema bahin ni sa akong uyab nga nahibaw-an ako nga iya lang di ay kong gigamit. Ug kun nganong na problema ko ani, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Please don't let this feeling end. It's everything I am, everything I wanna be. I can see what's mine now, finding out what's true. Since I found you, looking through the eyes. Yes, Tay. Murag badaan na sa ta. Yes, Tay. Unsa man ning istorya nga akong dung anak. Nga? Nga uyab bang kuno mo anang dakog agtak. Ha? Kinsa ba tayo, oy? Kadagot si Punyong. Ay, sus. Uy, abi na ko kinsa na dakog agtang. Gamay ro mo nag-agtang si Punyong gutay good. Ay, unsay ka mong ko taon nga agtangan na nga. Lapos man sa luyo. Tatay ba, grabe kayo nawayon jud kay kastanan. Unsa unsay nawayon gud taon unsa? Upaw na siya, Tay. Dili na ingon nga ngayang agtang naabot sa luyo. Naupaw na siya. Miyembro man gud na siya sa Bonakid. Unsa man ang bunakid? Bonakid ba? Buhok na sa kilid. Sa di ka pagkanahan na sa gyud nimo eh. Unsa man uyab na nanay mo? Dili tay uy, nanguyab lang na. Pero di pa mi uyab. Wa pa nako siya sugta. Oh. Kanya ko pa sugta, uyab na di ay na. O di ba? O klaruhon lang ba? Oh. Sam, Yes. babes. Unsa man eh? So Saan mali, ka na istorya? istorya nga unsa? Uyam mo Punyong. Dili, uy. Una istorya din eh. Si Punyong, ganiha, kuno na nabi, nga kamo na. Dili din ang tinuod. Dili in town, uy. Suko may kay tatay niya, anak ni, kanagsuko kay tatay niya, kay nagpatakal na siyang panabi. Mao ba? Hanggang na daw na da. Sige lang. Pero lang may ato. Sa ato pa di ay. Wala na kay bawas tatay ni mo nga uyab na ta. Wa, uy. Nga naman, gusto ka akong sultian? Ako ang kining. Nahibaw kung dili ka gusto. Pero sige lang day. Ako ni bahala atong Punyong. Sungag ko na ko itong kitan to na ko. Puwerteng laguta sa akong tatay ug sa akong uyab, kay kini ko Punyong na nabi di ay ni kanahan nga uyab na kunumi. Ang akong gikalagutan kay gipasubrahan mas animal. Unsa tay? Una isultis mga tao dinis. Tuko sa skina ganiya no? Kuno. Nahuong na kuno ka ni Punyong. Kuan, nabugha na kuno kaniya. Ang imong pagkababay. Bugha na kuno. Nayapag naman na siya, uy. Wa man gana siya kahikap bisan sa akong lubot. Bugha na ba noon? Ilas ko diyang manulti. Yamat. Nimmal ito hanada. Sige lang na. Basta makitaan ko lang gani ni tawhana. Bida. Kumuton ko yung itlog, anak. Sure ka tay, kumuto ni mo? Sure on sa. Nga kumuto ni mong itlog di Punyong kung magkita mo. Oh, una pa ni siya itlog. Oh, itlog. Pero nga naman tay, Ngaon sa. nga kadaghan ng parte sa lawas nga angay nimong pasakitan. Nganong ang itlog mang gid Punyong ang imong kumuton? Oh, mas maayo na diha kay. Murabag ka nang gitorture ba? Gitorture. Unsa? Kinis Punyong pertigid na kong laguta, kay pertig panabi nga uyab na kunumi. Nya, wa may mutuon niya. Nanabi sad siya nga nakuha na kuno niya akong pagkababay. Ambisyoso kay tawhana. O nya, oh, kanang lalaki nga nikawas gikan anang restaurant. Kailamang ko. Ang animal. Si Punyong. Siya yun. Murag nag-atag og sakyanan. Ako duulon. Animal kang upawa ka. Naara di ay ka. Ha? Ah, di para siya. Parang taksi ay. Hoy, upaw! Upaw, Punyong! Animal! Upaw! Napasakay yun. Upaw! Nakalarap ka ng taksi nga gisakyan niya. Swerte pa yung animal na. Naabtan pa to na ako. Gilarutan ko gito. Babes! Oh, Babes! babes! Oh, babes! Masa mo ka din eh, ha? Ha? Kwan,
ikaw nagunsa man sa kadinhi. Ay, na ako'y meeting sa opisina di unahan. Mao pa? Diin kagikan di ay unya. Aw, unsa man wa mo nag-abot og sipunyong? Isang punyong ba? Katong imong gikalagutan gud nga nagpataka lag panabi sa mga tao. Ay, katong punyong! Hain, hain na tawhana. Asa siya, kita ka ha? Patilang sa akong kumo. Asa mo na siya? Nawa na siya uy nakasakay nagtaksi. Misulti na kadahin ako. Nahibaw day ko nga naa ka dinhi. Oh, oo to yun. Wa di mo nagkita nga diri man to siya gikan. Wa ko kabantay. Dito man nila yung function room nag-meeting. Mao pa? Ikaw ang nabot makangani. Sabi rin mo. Ay wa good, dito man ko sa department store. Nya nagpadung ko, padung na ko uli. Pagawas na ko, nakita na ko spunyong dinhi. Gikan siya ng imong gisudlang restaurant. Mo nga akong gidagan. Nah, nakasakay man, way swerte. Wala ko gid maabti. Naabtan pa to nako na, ha! Sige na, sige na. Sagdi na lang na. Dali, mga unang tasod eh. Aw, uwa pa di ka mukaoy. Gamay, ragi kaunan ko. O nga, mukhaon ta kusab. Ay, kay kuyog na ta. Dali, mga unta. Yan na ta. Yo, uy. Nganong gidapa man ko ni mo dinis inyo, uy. Di pa ko anda mo atupang si imong ginikanan, babes. Ay, kapala ka. Huwag mo mami na ako. Ang akong grandmami na ah. Ha? Dali na. Okay. La! La! Mau ni siya la? Ay. Oh, kinsan ni Julio. Mau ni ko umabot ako sa asawa la. Mau ni akong gisaadi mo nga. Usa ka babae. Nga ngayon akong dadun sa altar sa kaminyoon. Sure ta? Um, Ibaw, nabaya ka ha? So, siguro agad na Julio. Kung sa isabot, kinalang tumanon sa isabot. Ay, kapala ka la. Basta ka mau ni babihan na la. Oh, good. Okay, babes. Ugma ba? Itingali ko magabisita ni mo kay malargam ako sa Leyte. Nakalagi problema mo negosyo dito. Ako pang atuon. mao pa? Mga 3 days tingali ko, unang mabalik. Okay ra? Okay ra. Oh, dadantalan niya ka magkaon ni ikabot ako ha? Okay. Ay! Uy, Chame? Gano'n ka eh? Kurang maguba man sa nagpuntahan ni mong ilamba. Uy, gano'n mo ka eh? Ano ka? Galagot ko tay. Uy, naglagot ka. Ano sa? Napilo na yung gubang puntahan nga. Huwag man sa. Pasensya na tay, sorry. Ano sa pa kay gano'n ba eh? Ano sa mga problema ha? Ano sa problema? Lagot ko sa kong uyab tay. Kanto upaw? Dili, uy. Oo, kung dito mo. So ato pa doon na di kay laing uyab na. Chame, Ha? pagsulti ha. Kisa ng lalaki ha. Kaya pita, bungian ko na. Ayaw na lang tay, uy. Kisa lagi na lalaki ha. Si Julio. Ulyo nga anak ni Agosto. Ugod. Kanang dato diya sa bukid tarurot. Nga tay, nakaila ka? Uy, wa makaila na eh. Kay dugay na nang namatay si Agosto. Ang iyan lang inahan ang nabilin. Oh. Ang apuhan na ng Hulyo. Kailad ay mo tay? Pako kahibaw nga kaila ay sila sa kong tatay, pero sa diyang nag-istorya mini tatay, Oo, sagay ito nak. Kinsa gito nga sa imong uyab? Kinsa gito na? si Julio. Hulyo? Oh, Julio, nga naman di ay tay. But og pila to kabuok ang anak ni Agosto. Munag usar ba to o duha? Imot ko. Basta kayo akong nahinduman nga may anak to sa Agosto nga bayot. Bayot. Murag may nasabtan ko sa gisulti sa akong tatay pag ingon niya nga may anak kuno ka ng Agosto nga amahan ni Julio nga usa kuno ka bayot. Murag wa ko kasabot ba? Mao nga nagpaminaw lang gyud ko sa among relasyon ni Julio. Unya,
Murag doon ako'y gustong masayran sa pagkatao ni Julio. Magkapaduda ka ayuda. Inahak ni tawhana. Mao tingali nga sa akong nadungog sa gisultis iyang apuhan murag. Ako mo iyang gipanghambog nga mo'y umaabot niyang asawa. Pero, man siya imikbahin anak. Murag lain ang nasa kong una-una. Nana, sakyanan. Ug murag kang Julio ning auto ang miabot. Sige. Manaog ko. Hi! Hello. Kining, Bibs. Kining, eto talaga dito sa imong parlor, itong imong sukay nga atuan na niya. Wow, talaga balik kay doon ako'y lakton. Parte ba sa mga negosyo ba? Balikon talaga, Bibs, ha? Okay na ka? Okay ra. Okay, very good. Kayan mo eh. Oh, pasensya na, pe. Ang taon na ako pamanggihatod sa chami dito sa parlor. Ako lang na itong giingnan nga balikon tagka. Kinakoy ate manon sa mga negosyo. Sige na, gimingaw na ba ako ni mo? Sigurado ka, tuman yung plano ni mo. Ay, kabala ka. Makuha ko lang ang kabiling bahan di sa akong apuhan. Matransfer lang sa akong pangan. Malarga na ito sa gawas. Bisag ato pa ta sa Europe. Wow. Bayot. Ikaw na pinakabulahan, be. Yes, chami. Ay, kabala ka. Ano kayo na nga ako siyang awayon kung makuha na o magkabuwag na mi. Saragod, unsa mo gina yung mong itong chami? Unsa mo na? Una, gigamit ko lang siya para magkuha na ako ang katigayunan sa akong apuhan o matransfer na dire sa akong pangan. Kaya mato pa niya, matransfer lang ako pag ang kanang iyang katigayunan, matransfer lang ko na sa akong pangan. Kung may pakita ko niyang babae nga may akong himuon o maabot nga asawa. O hapit na, kaya ako na siyang napailailan ni grandma. O ikaw, ha? Sorry na lang niya, kay igo ko lang siyang gigamit. Hinungdan nga magpatabang ko nimo nga magkupang iyang pagkababay. Aron sa ingon, may rason ko nga buwagan siya. Kaya nakuha na rin siya nimo. Babes? Babes, ngano na yaman ka? Babes, ha? May business nga, timanon? Unya ni ingon pa ka nga kung makita ni mo si Punyong imong kulatahon? Nagduog ba lagi mo? Unya, wa pag yung mga sinina, kaluod ninyo! Bayot ay kadak Julio ha ka? Babes, Wow, wala ni Ron. Hilam niya ha! Pagkakagnaong, imo di kong gigamit ni ay. Maabot na si imong apuhan kay ang tanan ninyong gipanagsultihan karon na record ako sa akong cellphone. Ay. Ipadako nis imong apuhan, tan-aw na tug may madawat pa makagkatigayunan. Babes, Hilam na bayuta ka! ano nang ibutok? Salamat nga wa pa ta makasal. Kay plano na din nimo ang tanan, no? Labing siguro, fake ka kasal ang imong ihatag nako. Ha! Malas ka lang bayuta ka. Oh, Bibs, Tan-aw na tog kinsay makaluluoy Bibs, ug makauuwaw. Baga kag naong ka. Oh, oh. Mao ni akong sugilanon nga sakit. Sakit nga kamatuoran. Kay gigamit lang ko sa animal nga bayot. Mao ni akong problema kay nakat-o naman ko sa pagmahal niya. Unya karon, ako nadiskubrihan nga bayot na tawhana. Unsaon ni nako? Ikaw pa, unsaon ni nako? Unsa man og ka mapasultihon? Siya may. Okay, ang sendo na to karong. Ay, Nara, si Inday Chami. si Chami. Si Chami, Inday Chami taon. Kuan ka ng iyang uyab, bayo taon na tipres. Ha? Gipagi ni bayot iyang uyab niya. Siya Niya? nagigamit taon na tipres para makakuha og kaning mga katigayunan. Bam, unsa to istorya di ba? Pero naibaw siya nga bayo. Awa siya kabaw. Iyang ikuan lang, kanang iyaharang gigamit ang katong babae para Chami. ipakita sa iyang apuhan. Tungod kay iyang apuhan, dili mo bilin si makatigyunan nga to sa Ay, bayot ko. oo. Wala siya ikapakitang babaeng pangasawunon. Oo, nga So maminyo katong siya. babae, iyaharang tong gigamit. Mao na di ate pres. Unya na sa Problema? niya. Nga bayot gyud ay.
Kay ang katong gisug-sug nila nga upaw nga bunakid ka ang buhok na skilid. Mo di bunakid nila. Maotoy ilang gingon nga kuan uyab banday sa iyang uyab nga bayot si Julio. Na nasakpan mo yun ni Ate Pres. Yan, ibawaan man niya nga mao na ituyo ni Julio nga gamiton na niyang babae para makakuha siya sa katigyunan siyang lolo. Kay di man niya ihatag di ihatag siyang lolo kundi Hindi siya maminyo. maminyo. Oo. Oh, Yung isa maiyang patambagan. ang iyang patambagan na Ate Pres, No. sa tuyong tabanan. Taray, iyang patambagan, mao gid akong sugilanon nga sakit sa kamaturan. Kay gigamit na ko sa bayo taon. Mao ni akong problema nga nakatuon ako sa pagmahal taon niya. Ay! Akong diskubrihan nga bayot di ay taon. Sa na. Naigugma na siya sa bayot. Katong nigamit niya. Amo na yung problema ron. Unya, saan naman na? Bayot man, bam! Sa may ang buhaton, ani, ug palalitan. Naigugma gid siya. Nga di ka ma-discourage, nga bayot man na. Diba? Mawa gid tingali mong gugma. Oy, kayo naibaw ka bayot man ni. Diba? Abi ni mo, Ate Pres, Oo. kung mahinaya ka na, inday, kanang naang wala gyud maayo, walay maayong gyud. ugma. Oo, walay Walay maayong maayong ugma kay ang kuan. sa iyang hadaan nga pagkitag pagpanlupig murag ka ng iyalag biro ang iyang apuhan Mao nga na. magamit siya usa ka binuhat usa ka babae aron ipakita siyang apuhan nga naa siyang pangasawunon og maiya ang mga katigayunan gani gingnan niyang laki nga manglarga sila sa Europe maadto na niya ang mga katigayunan. Mao ba? Ayaw pagpahinayak, Inday. Ayaw pagpahinayak. Kay kung mubalik ka diri sa balang kasulatan, kung ari diri sa kanang naang Genesis 2 verse 24, nga ingon dito nga, ang lalaki mo biya sa iyang amahan o inahan, ug muipon sa siyang asawa, ug sa dili na duha o sana. Karon, panangliton og magminyo kamo. Unsaon man ana? Unsaon man ana nga? Kana lagi kung maminyo, magpakasal sila. Oh, ug magminyo ka mo, dili na mo kuno usa, duha na mo. Karon, og dili na mo daw usa na. Karon kay naa may laki. Naman say laki, nahimo na mo tulo. Purisyo ko na siya. Nahimo na mo upat. Mm-mm. Ug labas sa tanan, ang importante diha, wa siya'y gugma nimo. Mauna. Ang iyang gugma tuwa sa laki. Na sa una na bam. Kanang gibati ni nga murag na katunan sa paghigugma sa bayot nga naglinaki primero. Oo. Kanang ang nabaguhan ng tingali ka inday, nakalitan lang ka, nabaguhan lang ka. Kalimti na lang na, uy. Patya na lang ng pagbatia. Kay wa Mauna. kay makuha. Nagamit ko naglaki. Gihimo lang kang unsay nga ini. Pero kung Latasan. maro, Katasan bam no? pero kung maro ang babae, kung ang babae nga yung gigamit maro, magpakasal, pero maingon nga, gi. Tagay ko, to katigayunan. Di ba? Kung kung maruhan na yung Pero kung babae, babae babae. maro, ha? O kung kung makipagkasal unya kay inig pirma diha ron sa tiguwa nga o sige mo pirma na ko ni magana naman kay pangasawunon. Ay lago niya na mo pirma ang katong tiguwang kung humana ang kasal. Panaglitan Okay na laging magpakasal sila. dili panaglitan mo pirma na ang tiguwang sa papa makasal. Ni dito maglupad sa plano ang bayot. Nao gyud. Kana, Ingon bayot. kana. Mga ka, panakiputas ra ka. Pero ana tingali ang apuhan mo ingon tali unya ra tiga pirma kun Kung magkasal, kasal, diba? Kung pananglitan og unya ra mo pirma, magkasal. di ang maayo ani niyang buhaton no, sultihan niya ang tiguwang. Kana, Ang mo na apuhan. maayo. Sultihan. Mo na gusto. Nga ako gigamit ra ko Oo. sa imong apo ma'am. Kay aron Para ko na ang mga makakuha. tigayunan maato niya. Mauna. Aron malamdagan ang tiguang og dili na mahatag niya. Wala si madawdaw. Nga naman, way laing apo? Ha? Way laing apo ang Wala ginawa? siguro. Bugtong siya nga po. Siya ra? Wa Oh, siguro. Eksakto iday. Pahibawa karon dayon adto dayon si ma'am katong iyang apuhan nga gigamit ra ko og ang tinuod kadtong laki nga iyang giingon mao hinoon sila hinoon mo'y uyab. Pero Usa man. tampa, doon na sa kuikwan, dili sa ta makapakasa sa bayot. Uy, kay, wa man na nituyo ang mabayot siya. Oh, wala lagi. Nga, natural man na, Pero na ang iyang- mangita ang itong iyang- laki. Ang iyang binuhatan na Ate Pres nga nagamit siya para Gamit makuha pa tao, niya kwarta mo ni sa
Mura Wa, sa. ibutang lang. Kan ako ni, may pa iyang sultihan tinuod ang iyang Lula. Oh. lula or... Ato- La, bayot ko la. Ayaw Oo. ko na laot. Oo, ana. Ako magbabae. Og mus- Lalaki mo nga ako. og Pero muso- maingon niya lula. Patagi lang kong apo. Oh, pwede ba sa... Bahala mabayot ka, Patagi ko. patagi ko apo. Ay, Di lagi sa kahatag Diba? kay di kuman mo lupa dahil sa sing laki. Di Ato lagi. Sa Europe, mulupad sila. Magabit si babae, iyang... Day, kaning ani na day. Oo. Sabot lang sila sa babae, day. Kanang chayme. Ani ni day, bayot ko. Nya, maway tuyo sa kong lola. Nga, tagan ako siya apo. Oh, bayaran Ay, lang niyang babae. Oh, sige, mauni yung tabo na to. Ano, kung nga ako. Okay raw, ay problema. Mga anak tao niya, taga, abahinan ka sa katigilin Oh. sa kong lola. Oh, ano, Umana ba? Di ba? Sa dili pa ko mapadayon. Baka- Katubit tong giingon ni Ate Pres nga sa di nga nabayot siya. Nga di man na iyang sa nga nabayot siya. Ako nung sumpayan nga ibutan na to munig ingog kuan sa kana very talented siya. Pero wa niya gamitan sa eksakto ang iyang talent. Basta man panalitan nga talent. Di ba kanang ingon mo nga ang iyang pagkabayot di man niya sa Ulagi, oh, unya. iya mo ginatulog na bayot siya. Ipananglitan na to nga, mayo siya talent. Panglitan na bayot siya, buta na to. Mayo Si siya. talent ka maayo para niya. Day, ba't sabot ba ang iyang pagkabayot, ipananglitan na to nga pareha sa kanang maayo nga talent, maayo nga abilidad, pero wala gamitan sa eksaktong pamaagi iyang maayong abilidad. Butang na to ba kanang wala ba maeksakto kanang nagbinuang sa kay nagamit man gud siyang panakip butas ang Okay gamit na, mo siyang lagi. lalaki nga mo yang gipa basta nga ako lang pa ibaw ang apuhan Kana, oh pagkaon niya. aron og unsa may plano idayon ba og di ba apan og ingon ni Ate Pres nga sige makipagkasal ko hindi ko man na o conjugal na property na siya ibahin okay ra og manipirma Doon maruha, babae. pero ug maunay buhaton day murag ni apil na sad kag tunto sa tiguwang Ah. ug inyo nang buhaton Nga na. ang karma unya Mao. Karma. oh ayaw na lang soda na day paibaw ano karon dayon paibaw dito ug kanang naay gugban day dagang laki dayon dagang laki nga pure di oh gusto ka biyudo di as gili ay No! oh Asa man na paiba, asa man dapat na nagpunyo si Dunya madam kanang apuhan. Layo na sa inyo, og dool gani day pliti ay patua karon dayon. Ana, no? Oh, og salamat kayo ha, kailain kayo day. Kung gagminyo ka, it takes 3 to marriage. Asa naman diri ang husband, asa ang wife, asa ang gods. No? Kay laki may yang gibutang sa tunga. Og salamat sa pagpadaling tulungan yon. Kula ko ang pasol. Tatak RMN